Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebang nga bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Papagayam mi, ato ti bagayam nyo ni Manong yu Nemi Ruiz. Dito ay Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31 Talingaan, Lawag City. Dumanon ti programa ti kanapoluan. Dear Manong Nemi, mamagayam, padaanan nyo nga ron ti pagkasaritaan. Ti pagkasaritaan ni Insyang nga napoluan, pananglaksid. Anya ti pananglaksid? Pagsasao tayo, nga tinaganak kat santa kano nga kabailan nga laksiden dagiti anak da. Napiyapay dagiti anak takabailan da nga laksiden dagiti naganak kadakwada. Anak ka diti pananglaksid. Laksiden ka. Lipatan ka. Saan kan nga kayat? Awanin bibiyang kukin ka. Nakaw. Amuyo ka di nga ti kasasikatan, awano kasasakitan, kasasaiman, nga paset ti biyag ti may nga tao ket no ti panang baybay adaken ka. Ti panang laksid daken ka. Nga natay, nga awanin ti bibiyang daken ka. Nga uraan niya't mapaspasamak ken kan ket awanin ti bibiyang da. Dadya ko na nga pananglipat, pananglaksid. Deta kano iti kasasakitan nga paset iti biyag ti tao. No, iso na ket malaksid. No iso na ket laksidem. No iso na ket laksidan tayo. No sika ket laksiden da ka. Nga awanin ti bibiyang da. Nga saan da ka nakaykayat. Nga uraan niya't mapaspasamak ken ket awan bibiyang da. Deta ti kunada nga kasasakitan, kasasaiman, nga paset ti biyag ti maysa nga tao. So nga padaanan yung papagayan ti pagkasaritaan ni Insyang nga napoluan pananglaksid. Sagudahin nga rod papagayam ti surat, di pagayam tayo nga Insyang, iti nga napoluan iti pananglaksid. Kunana to'y, Dear Manong Nemi, agrubrubuatak idirita nga bigat Manong Nemi, idi addamat datatang kanina ng amang bagbaga kanyak. Insyang, laglag pa man ako Dahito iti may katlo nga serkam nga trabaho. Imo na, nagtrabaho ka servidora ti karinderya. May kadua, nagtrabaho ka nga sales lady di tendaan. Itata, agtrabaho ka kas caregiver. Makuna ka din nga caregiver ta. Pagtrabaho ni Insyang nga burdekta, Betty, kat sabad ka naggraduan iti kina caregiver. Kasano ka na aging gana man lang ti high school. Mano tao mo malasan ko? Yung tatang man, siya pwede anak yun, putut yun.
Sakti burudak kadagit talo kami kakabsat. Nga siyak lang ti kakaiso nga babae. Salud-sudan yung pala mga tawin ko. Kita salud-sudan matlang. Tapos sigurado. Kaano ka mano daw mo ka na din na nga pa nag-birthday mo. Nagdebo aki din tang. Sa anak mo nga nagpaala, pansit man lang. Kada, nananusa mo na ta orag doblem to tagdebo no kas pagarikan lang ito nag-19 kan. Kumusta ka kay ni Jojo, the boyfriend mo, na tricycle driver? Kada daw mangurure ka niya akon. Ay sut pagluganam, kaya nangarod, iturod nak sa di pa manak. Ay lalaki ta hangkay pala ngarod nga mangliplipat Ano ito magbagayot hangkay pala makaliplipat ko nak. Te kaya ta sa tatang mo, insyang anak. Kadalwadan nyo, no, aglablabas ka kay ni Jojo. Amangan ka no, na makalipat kayo. Kaya 18 pala taon mo, makagsikog ka. Kanak ka nga din na oras. Sumubulat ka mo itong aganat. Akas ka na giti kakabsat mo ngayon inauna. O, hindi pagdanakin nyo nang, at na plano kiti baki, kanamin ti plano. Maki-asawa. Aganak ti ado, na magtitiapo ko may. Tatang, kaslakang ka na yung dalatang na bartok. Naglayin ng sumaw. Ay, among anak, adalat ang Uber na palang data. Hampay na usawa ni tatang mo. So, nalay nga sumaw. So, nga kang kanayon kang dumdungi ka na kami Sabi ko tari tumikatlon nga pagtrabaho anak, kas caregiver. No, paibaga ni tatang mo nga saan ka ba't nga nag-graduate ti kina-caregiver. Ngam agaywan ka iti, bedridden nga lakay, kasta. Uwan ka nunang. Ano sama? Baka sana kagpaot. Hape ko masang kagpaot. Tsuk na po. Nagpaot iti kina servidora nga iti karinderya. Kapong amin ti kaado nagit customer nga agchansing. Diyan nga tiyandaan. Diyan matiyandaan. Diyan nagpaot nga sales lady. Kamuta naungit yaking kukwa. Naatap. Ibaga nagit din nga agyaw awid akti awater. Itangarod. Agaywan ka ti bedridden. Kito no bedridden ako nada nagit. Isubwam, ilwam, digusem, ay narikat nga ron, kasladyak kayat na, anos lang anak ko. Anos lang. Kit no sa mundo akaibalan dito, agad di ka nagkikat kanto. No, adaanos mo, insyang, tekunadan. No, sinot agan anos, isut kuko na po Diyos. Buhen manong name talukang mga kakabsat kat siyak tinaudi nga kakaiso nga babae, nag-aasawan, nagdidwa nga lalaki, nga kakabsat ko manong agpapada kami nga high school graduate, at a karpintero, at a tricycle driver, nga nagiti asawa dakit plain housewife. Sa gitlodan ti putot, manong name, nagiti dua kakabsat ko, nga damatan inem, siyempre, iti apo ko datatang kininanay. Medyo lumakayin ni tatang nalakayan nga nag-asawa. Ni nanang met, kabuti kinarigat, medyo napakatin tilanganan. Kitnukas ka sa nulayang manong naimi. No napintas lagi ti pagtrabaho. Paparimaan kundo ti balay mi. Tasyak tumidlang tagyan dito no. Makiasawa. Kit ni Jojo ti boyfriend ko manong naimi, tricycle driver. Kang kanayon na yan arasaas ngag-check income ka no. No way. Inawa ko manong name nga binagkat ti bag ko ket rimuara ko ni ti balay mi kalbasa nga nakapakpahada karatatang kaninanang ket sinabat nakmet ni Jojo. Inala na ti bag ko sana inoray nga makalugan na kalpasan na inlugan ng ti bag ko ket napangkamit. Sa dino papananta. Kadya ka di magakeng ka. Iti tayo nga balay. Kapintasan nga ba kanong balay, iti ungto iti Hernando Avenue. Ungto na. Ti kaamyananan nga balay, iti Hernando Avenue. Dadya ti pangiya tulodam kanyak, tasadyayak nga agyan, akas caregiver. Caregiver nga di mat nagbasa ti kina-caregiver. Nga bali ay naya, panagkunak insyang. Mula di maanusan ti may katlo nga trabaho. Akas, magtarakan ka mga iwan iti bedridden. Nakaw. Diyak lamon na maanusan. No talaga nga diyak maanusan. Nakita na karot.
Ay katak to ng dagos Intulod ng karon ni Jojo manong name iti balay. Medyo panakkilan nga balay. Nalawa manong name iti solar na, ada hardin na. Dagit na nga napalawlaw manong name single matlagid dia. Awan ti hanga Toy Story. Madla mo na tanga da mabalin manong name iti aking balay. Nagdorbelak. Hindi ada bakit manong naming imay. Bega di balasang kao. Siyak ni Insyang. Insyang. O, nana. Indro commander ni Ma'am Punyang. Ay, hindi tayo sumbukat nga mga iwan kini Sir Alex. Sir Alex, uno, Brian. Ay, wan, Brian, tinaganda di ama. Ni Sir Alex, tinauna nga putot na. Kini Ma'am Arlene, tinaudi. Dumanong ka oras na malasan ko. Pinastrek na aging gay ti salas manong na magtugaw ko lang. Tasakbay nga mangruki ka nga trabaho, nimit laing Sir Alex ti kasaritam. Adadag ta nga kapsat. Tayor uri na ka nga ron. Sa danto na kano panawan ti amada, into no natalgad da mang pano keng kuana, no, nasya at iti agbalin nga caregiver na. Sige nana. Kagre-nervyos Awan pagtanakin nyo nana. Na dati akong nga nervyos na. Nagwapo nga lalaki nga langa naman ng name iti edukada, professional, ti imay ito yan ko. Ti makberak. Naimbag nga bigat yo, sir. Hello, Insyang. Sir, nalas na tinagan mo, napindas ka. Nimet, sir. Hambat ka nalas tinagan ko, Insyang. Anat nagan mo sto? Inosensya. Inosensya. Ti palayo mo, Insyang. Moto mo? 18, sir. Ada boyfriend mo? Adan, sir. Baka makadisturbo di boyfriend mo. Di pa nagtrabaho. Saan, sir? Nagtulag kami nga. Di nagsisturbohin. Saan nga mabaling nga umay nakapasyarin nito? Kaya mas pare kanta, day off mo, kaya nag-date kayo, okay lang. Ngayon masapol nga, kalpasan ti day off, kaya nagsubli ka matlang. Sir. Masukan-sukat ti mga sikaso ni Papa. Abi nga sir. Napungtot ka ni Papa. Ano man pa isa nga gununi. Di ba, paano gunin lang gat? Wala na lang. Agkabil ka di, sir? Sambat. Ngayon napungtot ka no. Deta ti reklamo dagiti nang patas keng kuwana nga nangaywan. Tsaka mo ano ka sa sarita mimit kat hamat agununi. Kinapudno na. Nagbalimpagid nga umalan. Senyas laing, di pa nagkisarita na ka na kami. Ano kami ti ginawa na, sir? Na-atake. Saan ka din nga, rumbeng ko mga, ada mga sikaso ken kuha nga doktor, no, digiti specialist tatap, no. Inaramid min deta. Hamom ti pasyente no dinakayat at tulungan ti pagina. Ore kasadot kalaing di doktor, han nga magasan. Iso nga dahil iti pagmumuryotan na. Nga pagpungpungputang na. Na high blood. Baka nun saan kung maanusan, sir. Kat padasa ma. Parang sikat baka anos. Ore ta panakkalente dut mikan ka nga sweldo. Kasla sweldo di kita adda iti abroad. Sir? Kasla adda ka di Hong Kong. Kasla adda ka di Singapore. Basta kasla adda ka di abroad nga DH. Numanot sweldo na di DH sa di Hong Kong, isot ito kuking ka nga sweldo. Anong gusto ka nga ron ata? Nagdamdamag ak matan numanot sweldo na DH di Hong Kong kat mayat katuan. Naroon na maanusan. Ha? Sige, sir. Aramidek. Amin na kabaylak. Sige nga rad.
Umayan, sumunod ka kanya. Ni nanandinang, dati nang pastrik ka, iso ti overall nga katalik mo nito'y. Ngam saan nga stay in, stay out. Umanilag supervise. No okay met lang, ti panakadalos, ti balay, ti aglawlaw, kan iti uneg. No okay met lang, ti kasasaad ni papa. Umanilag supervise. Ada para dalos, ada para dalos iti uneg, kan di tarawar, ti hardin, ada met para luto. No, kas pagarikan ta amom tagluto, kat magusto ni papa ti lutom, may separate no kanya lutom para kini papa. Dito ti kwarto. Sige. Pamudidan di kita ruwatem. Iornos mo no madamdama. Tapos sumunod ka kanyak. Inta ati ayan ti kwarto ni papa. Umaykan. Si Mursuro takmadlata nga nagtungpal manon nemin lokat na di may nga siled. Naipasabat kanyak ti kasla madingangon. Api kasat angot na to, sir. Gagangay. Nangro na kat sampay nga estimar ni papa. Hampay ni estimar. Hampay nga nagdigos. Hampay na sukatan ti diaper na. Ure da ka nga nun. Anong sam, ha? Magam tayo mamuka. Ito ni papa. Nakatugaw iti wheelchair manong na. Guwapo. So na nga talaga nga makitang na masaksakit. Papa, di mo takot-kuti. Pa, sinagid ni Sir Alex manong na minti iman na. Timalyaw keng kuha na. Siyak na Alex. Tinaw na anak yun. Adin kong Arlene, nadapay lang iti kwarto da. Hanggang pala pimanaw. Sa kamila pumanaw, ag-awid sa jibalbalay mi, itata adan dato'y sumublat nga mangkita ka na kayo. Insyang tinagan na. Insyang ni Papa Brian. Sir Brian, tiawag mo kong kuha na. Kumusta kayo, Sir Brian? Siyang ni Insyang. Manong nami injayak ti dakulap ko ngam sambat ngagkuti. Siya kung tinangalit ti dakulap na. Duwa nga imak tinang pet-pet. Sir, sabi ko matag mautak nga mga asikaso keng ka. Namuna kat napinsa ti sweldo. Ada ornungek. Tapos tagat makabagbasak numitlang iti college. Tabarbareng no sakmat lang ti makaradwar kada kami nga kakabsat. Marigrikat kami lang, sir. Nagpatinggag lang ti high school. 18 years old ako. Ada boyfriend ko nga maong pagdanagam. Saan nga makaistorbo ni Jojo? Iti pa nangasikasok ken ka, sir. Manong nemi, iti kita at tilakay. Kasla, kahit na tumising. Kinitak manong nemi ni Sir Alex. Imisamet. Panagkunak kita. Kasalitaan kay sakit di aya. Hanggang pa nga nakita nga inaramid di kiti ng imun-una nga caregiver na. Tikas to yung inaramid mo. Kasla mamamag na. Sikakat saan ka mamag. Kahit ko nga mintimadan ti trabaho, sir. Adumatin na sir ko ngam sana ka nagpaon. Siyempre ka kang serbidura. Adumatin kiti lalaking ang tsansik. Pimanawak. Siyempre ka kang sales lady ti lupot itiyatiyandaan. Na yung mit da aking kukwa. Marbaring no, iti may katlong ang trabaho, agpautak. Sige nga rad. Abong mo tera dem. Kaya kasda ko na kita eh. Sa ampay na sakatan ti diaper ni papa. Ken, sa ampay nga namigat. Taorin no, ikamit kanin na, ori subwak kanakayat. Barbaring no si kantot mayat kamang subukin ko na. Okay? Pa? Okay. Oreta, nadamat din siyang namangkita ka na kayo. Sa ninanadinang, inaldaw mat ganda tulat ta, namangkita ka na kayo. Awang gaya min siyang, sir, ada cellphone number mo.
Ada cellphone mo. Dahil talaga gagangin nga cellphone, sir. O sige, itad mo kanyak din cellphone number mo. Wano, itad kumatkin ka din cellphone number ko. Just in case, nga, ada ibagam kanyak. Sige, sir. Masapol nga ta komunikasyon na yun. Itad kumatkin ka din cellphone number ni Ma'am mong Arlene. Isugayan data ni Arlene. Arlene, manong, isugayan data ka barbaro nga mga sikaso ka ni Papa. Niin siya. Hello, ma'am. Good morning, ma'am. Manusan na nga ta, kuya. Kaya di tawat-tawat ta. Dapat awan to ti problema tan. No, napinas pa na nga si kaso ni Insyang kini Papa. Santal nga may isturbo ka na kiti trabaho ta. Apay, sir. Ibilang nyo ka din ang disturbo ni Papang nyo. Saan ko napupuutan manong naming at sinalutso? Madagas ta, amo makit, siya kakit businessman ak. Ato negosyo, ganas ka na asikaswag. Asikaswag pa tip. Nagkaroon na da problema na kita anak ko, daduan ng anak ko sa nibakat ko. Ure man ti Arlene, adamat tan asawa na, duwamat ti anak na. Siyempre, iso na ti manager iti may nga bangko. Nag problema ti bangko, sa da problema na kada kita anak na, ti asawa na. So dakil nga disturbo ni papano, saan nga masikaso nga na siya. Awang pagdanakan nyo, sir, ma'am, barbaring nagkasurutan kam kini sir. Alawan, o ana, kahit mo nag-advance, tad may kang gati half month, ti sweldo? Alaman nga, sir, tapno adda maipatulod ko kadalahan ng kinitatang ko kit awang kwartada. Sige. Okay. Inaiban na ninanadinang manunaymi kadadta papel ngayon ruwar na. Kaslabot, sir, kan? Hap, detoy. Binilang na manunaymi. 1, 2, 3, 4, sagsakaribo. Mano ka diti. Okay? Okay kang ganito yan? Mano nga bulan dati, sir? Half month lang. 10,000 half month? Oo. Dagbalingan no ka, 20,000 ti makabulan. Sir, kasta ka dibad lang ti itad yung asweldo iti mo na. Sika pa lang. 10,000 lang ti kangatuan. Ngam tap nun di kasta kat talagang anu sa misuna. Ingkadakkel min. Tap nun saan nga madisturbo ti trabaho mi. Tap nun okay ni suna. Ikaw kas pagadigan ta talagang samo manusan. Talagang ipamin iti ultimatum. Anong ultimatum nga ibagbagayo sa? Ipamisunan iti home of the aged. Home of the they went care home. Tapos na kasta kita nabimbias no, baybayad kami do manuman ti bayadan mi tapos na kasta kita isudan di mga asikaso. Nga orawan bibiyang nun. Nga basta lagi daday iti nga pagbayad. Numano iti bayadan nyo. Iti kaad na ni papangyo iti home of the aged nga magbagayo, sir. Saan ka din nga nasa-settlement lang, sir, no? Ada rito nagtibalayo tapno nakdakil ti kundaway yung may mang sarong kargang kuana. Kinita nakdagiti agasawa. Kinita nakdagiti agasawa. Sir, ada ka di mating yung bagak, ma'am? Nalaing ka sumangon siyang. Esla, pakibiyangan ti saan mo ako marumbing ang pakibiyangan. Yan mo okay lang. Magustuhan ta ka. O sige, hanggang nga rin. Dan, ading ko. Ay, ma'am, sir. Apay. Dan nalipatam? Di ka kadi agpakada kini papangyo? Uri saan na. Kasi lao manaknagam na. Diyan mo na amurat mapaspasama ko no saan. Kasi makita, masampay nga naguni.
Agapada kayo mo't lang, sir. Kanibagayo, ano itong kaano nagsubli kayo? Tapno, amuna mat ngayon sa ganaan ti bagina, nagsubli kayo. Tapno, amuna, no, kaano kayo ito nga makita na kayo manen. Abi, pikabiyang ang amin di kita. Akit no sanyo akayat kasi dyan pa nakibiyang ko sa rakit. Isublik na ito 10,000, taghawid akot. Ay, saan? Magustuhan mi di pa nakibiyang mo. Magustuhan mi di kinalaingam sa OMS. Insyang, ibagbagam tadaking ka, kapampanunutam. Very good. Ala, kitagyaman ako masandak akagoran, no. Magkapakibiyang ak mandigit, sir. Ala, pagustuhan tamalangan dito. Insyang, Papa, yung kaming ni Arlene. Anak ko na, sir. Tsaka maawatan eh. Baka ko na, pasensya kayo anak ko no nagbalinak man nga disturbo iti trabaho yo, iti pamilya yo. Amo mga itarosan, di bagbaga ni Papa. Kasi lakas talata na. Mga ramid talata ti dialog nan orisan nga mangig. Loko kangin siya nga. Kadam kita nagtungid na eh. Di kami husto dyan bagak, sir? Kita man? Ala, pasensya mo, di kita anak mo, sir. No, very busy da. Iti trabaho da. Amumatan ni da, agad, adamat yung pamilya da. Isaganaan damat ate, masakbayan di kita anak da. Ket, nga bali, sir. Tadakmat. Urin ta na nga ito mati sweldo. Hanggang baybayan, sir. Ikarik. Sir, Alex, Ma'am Arlene. Sige, sir. Ma'am. Ibahadi ta kami. Siya kung timakamuha kini, sir. Sige. Bye, Papa. Bye, Pa. Kisin nyo nga't kami ni Papangyo, Kisin mo no sampay nagdigos. Yung napay, gabuta sampay nagdigos. Kit amayo isuna. Baka idiubing kayo, kikisan na kayo, ori saan kayo pa nga nagdigos, ori na dungrit kayo. Madin sa akin, dati kaadamin siya nga. Pisa, mati ka baga? Gabutan na rugitan ni Papangyo, gabutan hampay na suktan diaper na. Agpakada kayo, di yung lakisinan. Sige man lainin. Pa, kami. Mawatam di maganan siya. I love you, anak ko na, sir. O, da kayo, Ma'am Arlene. Da kayo matun sumublat. Pa, baring no makaumay kam tumanin. Ato trabaho. Uwen pa. Umay kam tumanin. Promise. Sige pa, bye. Insyang. Ma'am, amon mo na timagana? Agan anad kayo anak ko na. Apa mo? Gagangay, Ma'am, I love you, anak. Kuna na itay. Sa ingayon, di agan anad kayo. Sige. Pa, ingamin. We love you, Pa. Agyamyaman. Yaman anak ko na. Sige. Sige, Ma'am, sir. No problem. Sakti makamu ni Sir Brian. Idi awandan manon nemi talyawag tilakay. Nagluluwa. Tumtumram di kitiluwa naman. Inigkamak ti may sangay man. Sir, ape nga gluwa kayo. Napig sangit kayo matin. Orek labit tayo paibuyog. Nagkasangit siyo. Nagpakadamat nga na siya at nagitanak yo. Busy da isuda, da pamilyadan. In-explain damat ka na kayo. At da pamilyadan, busy da. Orit ha, hanggamat baybayan. Inkarikmet.
Ada indada kanya kung 10,000. Baka ikanak peti bonus. Kas pagarigal lang, sir. Sige. Kumakan, sir. Idoron ko na ito wheelchair mo. Agora kita digiti kahamit mo. Hanggang pa yung nasuktan na diaper mo. Iso agad tibuod. Iti unag tisilad mo. Agora kataloktan ta digiti tao ngamin. Tapno rumar ti bangsi. Di madi angot na. Agora kataloktan ta ditoy. Loktan ta. Ikatan ta digitoyin na namurang digito yung bedsitan. Kada dato pa yung namurang. Sunod para labayad toy. Iti sumrek ni Nanadinang. Nanadinang, nakay balak? Well, alak pa lang. Mahihain siyang. Alakit ilukat mo ba't gamit nagtatawa? Kat saan na kayat kat maluktan nagtatawa na? Saan ba't nga nagririn na? Mas dawa na. Nanada kita. Naskang na malabaan dito nana. Maluktan nito, ito mabalbaliwan ng madalusan. Nalalala ka rodan. Sikat mga sikaso kong kuhanan ng kaipan ni Jiban yun ta siyak nga rin timang dalusan dito ay. Napay ngaminan nga sanga na dalusan. Idadan na kita sa pulan tilakay manong nami. Muragat pang lawaan matiban nyo. Nakastrict manong nami ti wheelchair ito nagtiban nyo. Tata, magkikooperar kayo sir? Tapno di kastakit alis to kayo nga masikaso. Saan kayo nga agong ungatuin? Kung na Sir Alex nga hawang ka no, tagpaot nga kadwayo ka puta na unget ka kano. Ayun siguro, sanak siguro mat kaunget. Awang mati nga ramidig ka. Sukatan ka, dalusang ka, digusan ka, tun makasukat kan, mapanggan doon pa kanen. Nalawag ka ni sir? Inan anusak manong nemi. Saan ka nagamak? Nagsapulak manong nemi ti face mask kaninana dinang. Nagabi ngamin nga di ka dimawat nga dago sitay. Kat kasapulak at face mask ka. Hindi ito Agwantis ka pa Unay ka na. So kumapit man damagi. Dagada di guantis. Dito ba nga pakalama, guantis ka dam face mask. Wana na, thank you. Anusa ma. Wana na. Maanusak siguro. Takil ba nga rin sweldo? Abay, manot inted da. Manot imbagada. 20,000 na. Kahit nagasat ka na. Kasla ka lang dati abroad Manong nemi inan anusak, nakikoperar met, hindi masukatakon manong nemi, pinasinagay sayak, pinulbusak. Nabanglo kayon, sir. Nagwapo kaya talaga, sir. Iso na laing ta, kimutong kayon. Siguro, nagkabanwag kayo nga talagang nagwapo kayo. Sige, sir, amo kang bising kaitan. Intan ti kusina. Nabagi sumatan manong nemi ti kusinera nga ni Judith na kaidasarin. Ay, insiyan tinaga mo? Umanang? Data tirumbang nga kanin ni sir. Ano na gito'y? Isutin baga ti doktor kanin na. Kaya't nakadimat lang, magustuhan na. Barabari, ano magustuhan na? Mahang kayon, tata, sir. Tatalat at hawag ko kengkan. Saan nga, sir? Tata Brian, mahang kayon? Kutsara. Subong kayo? Abay ko, wing-wing kayo. Hanyo kahit ka ninyo. So, kano matibag ito, doktor? So, pa lutlutuan na ito kusinera? Ano na? Nateng ko ma. Ano kaya ito nga natin? Mayo oray yung tagabrawak.
Ketyo ay manang digna, dinang ko nam. Ni nana dinang at dinang. Si kakar nga kusinero. Minyang. Kusinera ko nakuha. Baka kahit nangagpasot natin. Dapat na kinagundawin ako ang ilotwak tinating. Ginabat kaya. Ang peso nga napintas tinating kang kuwana. Ayam, naman yung lotwak tinating, di na kaya. Ano nga natin namin? Kita datirep. Baka kahit naman kita datarwar. Awang kat marunggay dito eh. Baka agot di sir, mapakanim ti marunggay. Nasin talata. Baka naromet isunan ti marunggay. Agar ka, pakibanday lang ha. Tinak kung may tadalikod. Anong sama ti mabalingan at nga di talikod. Hindi ba tarangaw ti kamutig manong namin. Nagpipindas ti rangaw na hindi ba mapagalalaan. Sa damat marunggay. Marunggay kan rangaw ti kamutig. Inaod ti maylaw. Ready kinakalilalistwak manong nemi. Kumitak no ada mabaling isagpawawan. Dada, naglingang pa nagkabraw. Kumitak no ada bugong. Hamot nga naiwas kami ti bugong di gito. Naktumang gumatang tinimima sa bugong. Una sa ando siguro ang gusto ti bugong. Manang minyang. Di ka gusto ti bugong. Madi kini sir ti bugong. Madi ano nakaro. Pati sila tataramati mo. Sige. Ngayon nakto gumatang tinema sa bugoong. Badi ta bugoong yun. Kaya badi ata hangan o susar baak na itan. So nga pati sila tatusarem. Manong nemi. Nagimas, mabisinak pagid din. Iti pagtimpla man. Kaya iti sagpaw ko, iti na pisok ko, nagburek, kiwar ko. Tayo na mayatin. Indasar ko. O, tata. Kita yo, tagalingasaw. Kaadaw. Nga marunggay, kinarang ti kamuting. Gusto wala nakita sa likod. Kahit yo? Okay. Nagtungid. Gora ka nga rod. Subong kayo ha. Dati diguna, ikakato inapoy, digwak dato inapoy. Okay, kakpay ti ang bagas na marunggay ken rangaw ti kamuting. Nagkimas ti rangaw ti kamuting, pero may nakapres-pres ko. Nakalanglang to, nakalukluk nang. Puyitak. Sige, nga. Mayat. Garga, nagigup ka. Kumotsara kalpasan na, puyotak, igup. Okay, kaya magkor ka mangalak ti kap, ti skudilya, deta. Karga tang pabaawag. Nabalinan. Sige, umigup ka dito. Mangat na boy. Apo, kadum di mangan. Ibusan nyo tata ha, ibusan nyo. Manong nemi makalawas laing anusa kakastoy. Tibigat, manong nemi mapanganak iti silid na siyempre, hakitak nga muna di daya pero nakasanot kaado. Dami di gidugundaw manong nemi adanagyan na dapat di gidugundaw ng isbulang. So analis tumit lang asikas work. And then, dasalud-sudak no kayat na, iti mga papudot, iti buksit na. Kaldo, anong nemi iti bagana? Aldo. Damatan tiga po naman nung nemi, nagpagata ka nagit natin, nga mabaling nga maabraw, taisot kayat na nga makaldo. Timet aldaw manong nemi, manganmat lang ti karne, di telasag, karne ti baboy nga adobo. Uno saan kat lining ta, nga ikan. Uno sinigang nga ikan. Diyay. Makalawas manong nemi. Kasla si Malun at ni Tata Brian.
Sana nakas idi manong naming nga narupanget. Sana kas idi manong naming nga natay problematic tilangana. Limang tumanong naming tilangana. Nang runa idi ta sila isinsinyas na. Ti imayo tata, apay? Masahik. O sige, masahik ti imayo. Gadgamo takas tapulan na ti masahe manong nemi. Minasahik pa'y pati saka na. Lupo na, saka na, ramay, bukot na, tenged na, barukong na. Kasapulan na nga talaga, ti panakataripan na rito, yun ako naktinagam ko. Tinawagak manong nemi ni Sir Alex. Nakabaybayag, si Mungbat. Pili si Mungbat. Hello! Sino eh? Sir, ni Insyang. Oy, Insyang. Timumat ngamin ambot yung oras. Diyak man ngamin imbaga keng ka, no anyat oras nga rubay nga tumawag ka. Amin. Anat kasasad ni Papa. Ang problema keng ko na Papa. Ay, sir, madalang kayat ko, di commander ko ha. Ano yun, Jack? Kasapulang ang mga blood keng ko na. Aramid mi daytan. Oy, naduma-duma nga. Klase ti ablon. At rin talaga nga naggadali ti inablon. Nagtay, padasin nyo ita, sir. Sige. Mangiba unak. Nakas pagkariga nga rin ta siyak, sir, ti kayat na nga mga blood keng kuwan. At among nga rin ti kablon. Mabalin ko, nga rapin, ti mapan nagadalag susuro. Saan mabalin na? Hamo baybayan. Nabalin kat saan ka pa yung agdede off? Ano? Ano mawali? Ingatok ta soldom. Sige, mga ibaon kang harod. Ito yung mga bulon kang kuwana. At na namin duwa manun naming ay may da minasahe. Nagbayad na pa yata ng ina. Sinudsud ko manun naming ti may sa karigitiya. Amang mas basahe kang kuwana. Ay, ma'am. Mabalino kang sakti mang masayang kang kuwanan ng pagaringan tasang kang available. Mabalin. Masipsiputan mga tamat ipampamayami. Hamat nga nalakang, hamat nga rigat nga dalin na tiket. Ken, importante, dati usarem nga pangmasay kang kuwanan. Sige. Sa pagarigan ta, kayam ton. Di hanggang to umumayan. Anta kayo, sir, nung kaspagarigan. Ma'am, kung ako. Okay. Dumatigat tinas ka na papamay sa bali. Yung kaslasaan, nagbaliw manong nemi, tilanga, ni Sir Brian, nukasta nga, masahyenda. Edita, wandan manong nemi, nakadikosan. At daniti silid, kalpasan ti 30 minutes nga kalpasan nga nakapalpan. Tata, masahyan kayo Masahyan kayo. Minasahyan, tinulad ko, tinararamid naman, no? Ken, adadapeng nga, papaot ko manong nemi, iti lugar nga, magustuhan na. Magustuhan nyo to'y? Tata? Kastoy? Manong nemi, ti ulo na. Isinsinyas na manong nemi. Iti ngiwat na. Masahyak ka no, tirupa na. Adan makabulan manong naming nga kastoy teraramidek. Inkompleto damaten manong naming iti makabulan nga sweldo. Imaymat ni Jojo kalpasan nga tinawagak. Pakitid mo basit kada tatang gininahanang dito yan. Wow, nagmayad kayong trabaho mo, sweetheart. So na lang tao mo day off mo. Baka makakita ko tumadlat di day off ko.
Ito no, sumasaya ti kasasad di pasyente. Kamo pasyente kas lakar ka lag caregiver na talaga. Baka dandugon daw ay nga maipasyar ko isuna. Huh? Wan, kahit nga maipasyar ko, di isut no ba't hindi pa nag-date ka? Kasano ko mat pa nag-date ka at adamat disturbo. Nagbaling at cheparon. Chaperon ta niya tata Brian. Di mo kaya? Nagbaling at chaperon ta ti alagat. Kasi lamay sa ngobing nga ron. Sige, nasok ko na. Edi si marungkar manong name da Sir Alex kina Ma'am Arlene Detan. Magustuhan naman ng name, nagbaliwan ti Amada. Nagdakil ti mong proba mo papa. Kumusta kayo, papa? Itatanda kami, kasla limay dahi kayo. Kasla din na kam kayo ta makita. Insyang, sir, ano't ibagbaga ni papa? Sung bata na rin sa ludsudyo, nga itatanda kayon, apay nga so pala panagliday na. Tisungbat na, uwan ata, panawan daktumanen ko na. Di susungbat na, kasta paggawatak, sir. Tati kayat na, adda kayo kumakanayon kang kuwana. Sa amat nga mabalin, papa. Ada bukod mi nga balay. Ada bukod mi nga, ada negosyo mi. Ada trabaho ni Arlene, ada negosyo, ada trabaho mi. Ada bukod mi nga pamilya. Ano nga mi tinapasama kay di mo na sir? Hinapod no na, imo na, pagsinsinublatan mi nga kapsat. Makabulan ti panagyan na ni Arlene. Makabulan mo ti panagyan na di balay. Kaya Diyos sa Juan, pinanawan na dito nga balay, family house yun. Juan, ngam, dito nauyong, managpungpungtot. Sabi nga mo, no, anyat kayat na. Iso nga sublime ito'y para family house, kasla isot kayat na. Baka mat kami, sir, no kayat na dito'y kayo nga agnaid. Yan sa nga mabalin. At abukod mi nga balay. Sir, nalawo mat dito nga family house yo. Una saan kat nalawo mat ti lute, abay nga ti kay agbalay. Ure duwamat lang nga balay. Basta adda ti compound dito nga family house. Tapos ti kasta, kat adda kayo. Kakanayon nga magkit-kita kang kuwan. Taka sa pulang kang kanayon nga makit-kita isuna. Papa? Ano yung pagbaganan siya? Haan ka no abalin no talagang saan yung umaawatan ni Sona, sir. May style mo. Sige, wala ka, okay man, Sona, daka. Yung gamin na papa. Kani, di magas kam lang. Adanas ka nga ramidan mi. Indan halin. Sir, ma'am, di na pimpinas ng sayatan niya, pakataking kuwan. Madrama. Gumanat kami. Sige, baka mo kayong kuwan. Ididahit nga napasamak manong na imi. Magitikitak ba rin ngaglulo ha? Tilakay. Tata, urumbing una nga maawatan nyo, dikit anak yo. Pintas lang rodel, lumatay ako. Ano ko na yun, tata? Nakapagsao kayo? Amo yung madlalagsaon? Nilapod na. Insyang. Makapagsawak. Yung tsakla kayat. Nadagos na nga maawatan kahit kung asawan. Digitan ako.
Tabload, saan ko nga nada, ngayayan ti magi. Kanayon ko sa sudin. Abay akastoy. Abay akastoy ti supapak kaniyak dagiti anak ko. Amo kani, nga datapay lang ang padpada ti elementarya, hindi maulila da itin. Among kani, nasambit nga kastoy nga dati, hindi kasasaan mi ti biyag. Kagangelak lady nga empleyado, idin to tawang pagsapulan ti asawak. Ada idin da ito nga taga, ngam sampay lakas to nga di kadakkel ti balay mi. Di awanan ti asawak. Hinaramid ko ti amin para ti pagsayaatan, di kinito ang anak ko. Aldaw ken rabii ti trabaho. Trabaho, oras ti trabaho. Oras para kadagiti anak ko. Akang kanayon ko ida akong kumustain. Ararakupen. Kusukusuan di buok da. Amuet no kasano, kumusta tinagmalmalim. Nga pa nagbasa da. No, nadida mo, iti assignment da. Siyak, timang tultulong ka na ko. Awan ti katulong ni. Namarigrigat kami ni. Manipod di awanan ti inada, siya ako di manglutluto ti kanenda. Sinusurwa kita nga manglaba iti arawatan da. Tapno saan ko amin nga trabaho. Sinusurwa kita tinasiyat. Nga pa nagtinulong da nga kapsat. Iti dada ti high school. Diyak ida sinardengan binagbagaan. Aring na aldaw rabi. Nga isuda lang ti pampanunutik. Ore madama ti trabaho. Dagida anak ko ti pampanunutik. No kumusta da itan. Nasumang petak dito balay. Dagos ko nga. Sa pulan dagita anak ko. Nga anak ko pa gida anak ko. Kumusta kayo? Aldaw rabi, di pa nagtrabaho, may sakad ko lang, di pa nagbiyag ni, panagbasa na. Iti nagraduaren ti high school ni Alex, ano iti kahit mo kurso ko na, ti sarudsud na, kabailan na nga pagbasahan iti college pa pa. Aramidag ti amin, taday ta ti karimi ini, kadagiti kinimamangyo. Ore ka sa nutiligan. Ipaimi ka na kayo, tinaranya ka masagbayan niyo. Idagpat pa dadan ng adan ti college. Iyapo ti kagit ko. Ano danay mansiso kami. Lepatakdar ko na tinabalay. Kompleto talikaman. Idagturpos ni Alex. Gusto ko na itragsak ko. Indan ko kami nakasapulan. Tinulunga kasi break trabaho. Dididuan nga tawal nga trabaho ko sumaten pa nag-asawa dahil ti manugang ko. Si Makadakis. Si Mina damatin nga takos. Hangabala ko naksada pa lang ni Arlene. May nagraduar maten ni Arlene kada damaten trabaho. Inagasawa. Pagpakasik ini, kang kuha na, nga ganda dito balay, ngamsang nga kinayat, ti manugang ko, nga asawa na. Nangipatakdar at kabukbukudan na kamalay.
Dadan tinang rugyan nga pinanawan dakon nga namin pinsan dagiti anak ko. Awan din ti problema, gaputa na pagbasa kidan, oras sa ano kung nagtrabaho na. Ngayon kapusta ka sa pulan nagtrabaho. Iti siguro na laos nga il-iliw ko kadakwada. Tada na gito kong daway nga uray kasangay ko, kantawaga kita. Anak ko, niyo ka ni malagip nga birthday ko ita. Awawisan kayo, oray lang nanumura ito na isagana ni Dina nga pagsasangwan tayo. Andan na gito kong daway nga sandan nga masango. Nairana ka nung nga bisida. Kadamuda met, insak bayak met, 1 week before, ti kasangin ko, ti bagak kadakwada. Ngayon awanan ti sabali nga napateg kadakwada, no saan nga ti pamilyada, ti trabaho da. Lilaksid na kung kiti anak ko. Tata, hanggat amat akasta. Nagpagso, ngan og asawan dagiti anak katlo, umadayudan, makisinadan. Ngayon saan nga pa nang laksid? Ang paisore no saan lang ang makiden na kanyak dito, no amudak nga talyawan, no amudak nga tawagan nga kumustahan, no amudak ka pasyarin kumusta. Kail-iliw ko. Manipod din ang kumakit-kit ay da. Bigiti na kay ruwamak, apa nakisarita, apa nagarakop ko kadakuana, apa nangumustak kadakuana. Langaro na langaro din, hindi matakyak. Pagkunkontrahan dan ngagkapsat. Noan niya trumpeng nga para kanyak. Pagsinsinumlatan na, ngalaan. Hingawan ti makaanos nga mga sikaso kanya kada. Awang matikas kang ka nga manakaawat in siyang. Sikapay lang tila nga sikaso kanya nga amom jerik na. Uri sang kong ibalikas kat maawatam ti kait ko nga sawen. Maawatam tirik na. Uri ubing kapay kan may saka nga babae. Maawatam tiriknak ta may sakabat nga anak at daan kamat tinag-anak sang gani. No si kanto tagasawa. Laksidam to ka di nga mamimpinsan di kita nag-anakan ka. Nga oran no anyan mamaspasamak kang katawanan ti bibiyang mo. Na ito'y di kasasagatan nga pasat tibiyag ti may isang tao siyang nga nariknak. Hinaramit ko ti amin ko para itinaranyak nga masakbayan di kita anak ko. Ti panahon na kasapulak matan ida. Sanda man lang nga mapahay. Gabuti pamati da. Obligasyon ko tinaramid ko. Kat kalpasan ti obligasyon ko. Awanin di bibiyang na kanya. Ngam saan da ka di nga mapanunot. Nga isoda ka nagbalindamit nga naganak. Nga posible nga mariknadan tumat ti mariknak. Nga nag-aasawan tumat di kiti anak da. Basta kadilatan lipatan da nga baybayan na laksidan di kiti naganak kadakwada. Si bibiyagak pailangin siyang. Ngayon para ka na kita anak ko. Kat nabayaga kon nga pimusay. Para ka na kwada. Kat linaksid akon. Saan ko may kadi kapag dakit
Puno pagsingir, tanyaman nga naramidak, kaobligasyon tinaganak na ita. Yung apay nga sanda nga maawatan kat maawatam. Damong pa lang tin may dito'y, damong ti manakakitam kaniyak, damong ta nga nagsalita. Langing mo, ti saritaan mi dagiti anak ko. Diyak manim balikas, ngem apay nga sanda nga maawatan kat anak ko ida. Sika nga diyak kapinano kat sikat makaawat. Noan niya diriknak, noan niya ti kayat kong asawan, noan niya ti kayat kong ibaga. Insyang, ikamarak ka. Sir, kat sabi ko matagpawat ka. Kanyak. Kat, sa mo ko mangitulok nga mapasamak timbaga dagiti anak ko. Nga anya, sir, nga pandak ka no, iti home of the aged. Kahit nangasawan, italagdakon nga may pinsan iti daytang institusyon. Nga awanan ti bibiyang da kaniyak. Basta lagi di itida di kwarta. Nga pag nga bayad, iti kaadak iti daytang institusyon. Digad kahit nangasawan, saan dakton nga makitkita, saan kumaten ida nga makitkita. Kasla arig na isudan, ti mangiduron kanyak, tapno mataya kon. Saan ka din kasta ti kaarig na, insiyang. Nga once nga dakton iti dayta nga lugar, ket hangkunton nga makitkita dagiti anak ko. Hawan ton ti panawan ko, nga makaigam malaeng iti ima da. Nga panawan da, nga may gamandaman lang ti ima. Hawan ton ti panawan. Di kahit nga asawen, nga laksidan dakon nga namin pinsan. Kabailan ti anak ka maglaksid ti ama uno inana. Ngam di kiti naganak. Saan nakabailan nga laksidan di kiti anak. Kuwatatak, di napimbinas na ilawlawag tayo kada Sir Alex kani Ma'am Arlene. Ti kahit yung asawan, amuda, saan nga naskan pangilawlawag mo kadakwada. Adad ako mga amuda ng mitis ka. Masirip da, intelihente da, lakaadal da. Amuda ti mapaspasama. Nga maapay nga santa nga ramidan mo no ipakat. Gaputa na patpatag kadakwada, ti trabaho da. Kentag na maitan nga pamilya nga dakatakwada. Ulitek, nakasaksakit nga paset ti biyag ti may nga tao. Nasibibiyag ka, ngem linaksid dakan, dagiti patpatag mo, nga rumpeng kuma, amang ipatag ken mangilalakan ka. Manong nemi, idi umay sumarong kardi kiti agkapsat. Inlawlawag ko yung karigatan kadakwada ng baga ti kayat ti amal. Insiyang amumi dayta. Amumi. Maawatan mi tirik na ni Papa. Akasmat iti pa nakaawat mo. Ang imdila kahit nga nugutan, sir. Ma'am. Sa amin lang maramid ka po tabisi kami. Sir, ma'am, ada panahon tunggal aramid. Uray may salang ko nga 30 minutes o may salang oras ti ilatang yo para kani papangyo. Iti uray saan nga inal daw? Once a week. Or no. Nabanpitas kumapay no. Twice a day. Mamili ano lang no. At dati gundahoy nga, ayaban nyo to the whole family. Weekend, umay ka dito eh. Kaduha yun, dagiti asawa yun, dagiti anak yun.
Tapno di kita anak yo, makapulapul damat ti lulo da. Baka no, di yo pa amo nga, iyam amo, kadagiti anak yo, nasisino ti lulo da. Baka di kita hanga bedridden nga, lulo ken lula da, ti iyam amo yo lang katakwada. Kat no maamon data ni Sir Brian, nga, adada nga, ipaspas seryo, dagiti anak yo, kadagiti sabali nga, lulo ken lula da. Kit isuna, ilaksidyo. Ti pa nang laksidyo kanyak, uno pa nang laksidyo ken kuana sir, ma'am. Iti nasakit para ken kuana. Anugutan yung manuno saan, sir? Ore high school graduate ak lang. Ngam amok ti mabaspasapak. Ti kasto nga raramidan nyo kini, sir, nga amayo. Kas lalaklaksiden nyo ni Suna. Kayat yun halaksidin. Amoyo, ibagbakan na kapagid din. Kakayat na pa yung timatay, tapno mo yung pinsan nga, lilaksid yun. Si bibiyag pa lang yung may bilbilang yung natay ni Suna. Di kakitagyaman, tanapaot pala tibiyag na. Makasarita yung pa lang. Makita yung pa lang. Makapag-inapros, makapag-inarakop kay pa lang. Insyang. Bayam. Talamida-mida lang. Kada weekend, may kam ditoy. Kinabudno na sir, ma'am, makapagsalita ni Papangyo. Ngayon, kagayat na sa ngagsalita. Tama nga no, adad nga makuna nga madrama isuna. Adad nga masurong kay kuana. So, kinakayat nakanulatan tiyas na nagbaling omen. Tapos nga sa takit tao. Adad nga sa inyo maawat ka sa saad, wala marikrik na. At siya, nagyaman kami kaya. Kaday di matlayang nga aldaw manon name siyempre da iti kwarto ni Sir Brian di kita agkapsat. Iti umuna agundaw manon name nga panakakitak no kasano iti panangarakop ni Sir Alex ti Amana nga 20 panagalumiin na. Iti siya ako di mga asikaso adat ako mga sandan nga galumiin kaputajak itulok nga saan nga nadalo si Suna. Mangmangin ko ti nagpakpakawan ni Sir Alex. Nagsangit ni Suna. Kasmat pa nagsangit ni Sir Brian. Kinangin ko ti nagkarina manon name. Nga aramidan ta obligasyon da nga kas anak para kadakwada. Kasupapak. Iti kinapasnek ti ama nga nangasikaso kadakwada idi ngagkapsat. Kas tama tinaramid ni Ma'am Arlene manon name. Kaya't nangasawan, nakapagkakinawatan na kita agkama, nagsubli ti dati nga rik nati tunggal may sa kadakwada. Kasla idi, adada pa lang iti puder ti amada. Tayo nanugod da manong nemi, idi nga minin ta nakapagturpos dan kadadan trabaho da nga, adan bukod da nga trabaho, adan bukod da nga pamilya, talaga ay nanugod da kasla awanan ti amada. Nga mabalin naman lata, nga usaran ti kwartada, tapos adalatan mga asikaso ken kuana, nga sandal nga bibiyangan. Nagpakawanda iti dayta nga paset, nga kayat da nga may baon iti home ed the agent. Ingkarida manong nemi. Ngagtalin na ed, ti amada, iti family house da. Ket isuda, ti dumanon with the family. No kasta nga weekend. Tapno makapagpupulapul da. Ken tapno kang kanawin dalata makita, ken makasasarita ti amada. Tabarbareng kano. Nagsublinto pa lang ti normal, akasasad na. Maagasan ti panakatake na. Nalaos-lao na yung manong name ti panagyaman da kaniya, kaputikas diyay nga naaramidak. Keta, ni Sir Brian ti kang runan nga gyamyaman. Nga iso, nga idit, tamakutina, nagiti ima na, babanti pa nagtultuloy nga panang masahik. Kayat nan interest na manong name nga maimbagan. Makapanganan nga sulsulo. May darunan nga sulsulo ti wheelchair na. At dabay na ginigundawi nga makatakder ket makapagnababayan iti basarukod. Masulunan manon nemi iti mga sikaso ti bagbagina uri na awanak kon. Ngayon ti problema kita. Baka dinakbatin kayat.
nga sumrek pa iti trabaho. Sir, kaya yon. Kahit nagkalaw na yung pagyaman nagking ka. Hindi awan trabaho ko. Hanga bali, sir. Nakaurnong akmatin. Agdalinayad ka dito. Kanituloy mo nagbasa. Sir, ibilang ka ng member ti pamilya. Talo di kita anak ko. May katlo ka. Dagiti urnong mo. Itulong mo lang kakabsat mo. Kinaganak ka. Ibad ko na nakayat mo nga. Aglopos di balay yun. Tapno, makunamat nga balay. Ison taramatam din urnong mo. Kat no kurang, ikang ka. Kat no awan tuwaited ko nga kompleto. Agkid daw takaragitan na ko. Tumulong ta ka tumulong. Tapno madang ka matin na banta kay matin at napintas ka pagtaingan. Dagit naganak ka. Kano ta problema dagiti kakabsat mo. Tulong abida. Kat no kayat mo talaga dagturpos. Agbasa ka. Kat dito'y ti pa nakabalay mo. Dito'y ka nga grubuhat. Dito'y ka nga gawin. No anya trabaho dito'y. Di pa nakisasalitam kanyak. No anya ibagak nga aramidam. No kayat ko't pamasahe, babayin ka nga, deg masahe ka. Masakyan na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagbasa ak. Slak mo lagi malkalayanganin ng feeling rich manong nemi. Tapos sinusurunak pa ni Sir Alex manong nemi ag-drive. Kada damay sa nga kotse nga handa matin araramatin. Isong matin at araramatik. Hindi at adolescensya. Kat ni Jojo nga boyfriend ko manong nemi. Mabayin-payin kanya. Oh, abi nga sikat umakakay. O nakasapol kat sa balin? Yan siyang. Sa bali ka na eh. Abi, anong man nagbalbaliwak? Di kotse ka, estudyante ka, into nag-graduate ka, doon na pinas trabaho, may kariyak ka di pa'y. Abi, di ka sa saan, ti pa nagbiag, ti pa panunutin. No talagang ipatpatig na. Ipatpatig na. Siya ka di palit patpatig mo? O, siya ka palit patpatig ko. Nga umbat sa bali, kahit no maoray na, kahit no talaga nga sa mong ayadayo, tibagim kanya. No sika ka din ay kari nga para kanya, di sika. Ngamitan din ako nagturpos manong nemi. Niben lang Jojo, tinangyad adayo tiriknana, aging ka na damag kulaengen. Nga da nasikugan naman. Dada sigurot kayat na. Adha, masikugan na. Tanabayag edin nga sing-singasing na kanyak manong nemi, dan mapasamak ka na kami, ngamin tultuloy ko nga sa linmatmitan, tidayaw nga da kanya. Nasakit man para kanya, edita sang ka mga katuloyan kini Jojo, ngamin nawat kumatlayang tanay ta siguro tinay-kari. Nagtultuloy manong nemi, ti salunat ni Sir Brian, mga trabaho, ngayon trabaho lang tunag tibalay, mga sikaso itilikod, taag-gargardan manong nemi na magustuhan noon ay agsida ka nagiti presko nga nating abunga timulan na. Nagtultuloy madlata manong nemi ti every weekend nga kaadta ti pamilya da Sir Alex kini Ma'am Arlene kadyo kusinera agad handa man ti ado. Uwen manong nemi. Kadada dagiti kondaway manong nemi no bakasyon ko mapangko ibas pasyar ni Sir Brian at atibayak nakasarukod. Tinamat kayat manong nemi itugot yung wheelchair na tapno wheelchair ko ngayon kayat na dyan nakasarukod. Aging ka nga nakapagturpusa kon manong nemi ti korsok ng accountancy na irwar ko di board ko ni Sir Alex tinagtulong kaniyak tapno nakastrekak iti trabaho. Irinto tatatatang kininanang manong nemi inik kami idat po unanda. Kada dami ni grocery nga asikasuan da manong nemi. Adamatan logan da. Nga service sa karda manong nemi. Nga pagluganan, pagkikargaan da kada kiti mapanda katangin nga ikarga iti grocery da. Natultulungak man, di kiti kakabsat ko manong nemi, di kiti kaanaka. Kung nakadakwada no, interesado doon itong nagbasa ti college, di kiti kaanaka. At dakto nga mang tulong kadakwada. Awampay ti asawa kiti tawon kon nga 30 manong nemi. No pa ado di kita gararum kanyan. Yan tsaka mo. Takasla. Awampay
itinakita ken nauray ko nga kasukat ni Jojo iti biyag ko. Dahito iti pagkasalita panong nemi kadagyaman naklauna iti anos mo nga nangibasa ken nangurnos kalpasan nga nakinsan ken ka ti Italiana. Sabi ko mga dadamat na ibatik nga adal ken liliwa pagsarmingan ti biyag kadagiti padak kadimngeg ken nagbuya. More power to your program ano. Toy nga dagyaman nga pagayam mo Insyang. Thank you Insyang ken thank you mat kadagiti yan nagbuyan